Gi-implementar sa Mandawi City Government ang voucher system aron mapaspas ang pagproseso sa sweldo sa mga job order o contract of service employees nga dugay nang nagreklamo sa dugay nga pagpagawa sa ilang sweldo. Gipanguluhan ni Attorney Gonzalo Sali Marigon, appointed City Administrator o City Legal Officer Attorney Sara Lisa Abella, ang pagsumite sa proposal atol sa regular session sa City Council. Mato ni Marigon, usa ka payroll efficiency ang prioridad sa iyang opisina og ni Mayor Tadeo Junki Uwano. Human mabalita nga ang uban sa mga JO o COS personnel nakarawas silang sweldo human pa sa duha ka buwan. Nasuta nga ang hinungdan sa delay mao ang proseso sa accounting office diin ang kakulangan sa dokumento maoy nakapahinay sa pag-approve sa payroll. Pinaagi sa bag-ong voucher system, ang payroll parayong iproseso bisan og dunay kuwang nga dokumento ang ubang empleyado. Ang mga kuwang o papeles, ibuwag ang proseso og sa laing pitsa na ang ilang sweldo aron di maapektuhan ang uban nga kumpleto na. Gi-instruct ra pod ang mga department heads nga andamon daan ang payroll og kompletuhon ang mga dokumento aron malikayan ang mga kalangay. Giilang adjustment phase ang sunod nga usa o duha ka buwan apan pasalig ni Malig-on nga mas paspas na ang proseso pagkahuman niini. Dugang niya nga gusto ni Mayor Tadeo Junki Uwano kung sa una 2 months, karon himuon nga 1 month or less na lang ang proseso. Padayon na panawagan sa pasensya o pagsabot samtang gi-roll out ang maong sistema nga ang target nga makasulbad sa dugay ng problema sa sweldo. Kini si Idol Aiko, di kapugan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.